Dagan ang bata sa unahan. Pag-abot sa unahan, atubang siya siyang mama, miana ang bata nga, ikaw inahana ka, wa kay batasan. Ikaw ra inahan nga musukol og anak. Mautong midagan palayo ang bata, napandol man na sa bato. Maayong pagkaigo sa iyang ulo, ug dako kini kayog samad. Samtang kini nakit-an sa inahan, giduol sa inahan, ug gidali kini og dala ngadto sa tambalanan. Karon, ang inahan sa bata iyang gitawgan ang lalaki. Pagtubag karon sa cellphone kay babae man ang nitubag. Nangutana ang babae ug si kinsa ni. Gidali-dali og pawong sa inahan ug misud sa iyang hunahuna nga ang laki nga iyang gikarelasyon dili matinud-anon. Pagkaugma ni ana, nagkita sila sa lalaki. Iya kining gisudyaan, matud pa sa inahan nga ikaw ang hinungdan. Nakuhaan ako og privacy ug nawala na usab ang respeto sa akong anak nga rin ako tungod sa ato ang gibuhat. Karon kay nasuko man ang lalaki. Ang gibuhat sa lalaki, iyang gigunitan ang naong sa babae ug iya kining gisuntok. Pagsuntok karon, katangi ang part 4 ani.